Mga layo kakipag-adatan, katep man lagi agyang kai miluti ka na balita isang burakar kano agyang kai si Masakaw explain si sagyang kai kabar sa Basang Ranao. Masya Allah. Kakibiran na nga namin bubakwita, sobray sa kamilyon. Allahu Akbar. So, mga pagariya, di siya na apakaisiran. Inuirang panggubat ta Libanon. Oh, inuirang panggubat ta Libanon. So, ay sabab, na sukyatim ba ka Israel sa Iran, miyatay so, mga wata, so, si Ali Khamenei, mo talabipat puro a general. Kaya isa gawin na, tigabi payagang nga Hezbollah, tiga na, pagugup kami sa nga nakatidawa. Kagi nga Hezbollah na pag-uuryan na Iran. So, suporta na Iran. So, man yan na Iran, Hezbollah na equal. Why? Saan pala no Iran na upama kagi nga Iran na kararangitan na Israel. Tsagi nga di katido ayamanan yan na Palestina nga Israel. May ni wada direkta abab timba ka Iran. Why? So suporta Iran sa Palestine, naroon ang pambagan sa mga pangalo sa Hezbollah. Nag-Hezbollah na timbak sa Israel. Now, nga Hezbollah, na saan matatago sa nga na Lebanon? Saan siran pag-iingad? Na miad na nga na Hezbollah, isa kumyaw na katidawa. Why? Nga Israel na inatakag yung ayamanan yan na yung Israel na inatak yan na Lebanon, miyag-organize sa mga tausan, why? Sa mga rebelde sa mga mujahidin san, taman sa siyoporta sira naging Iran, miad din sa Hezbollah. So, kaya no Hezbollah, yung gobyerno Lebanon, natingin na sangkano din. Asar ka di kami niyo si Pendisturbo. Pero tano din nga, yung Hezbollah, nasibo siya nga nakilid. Why? Ayaman na niyan na Lebanon. So, balik tayo. Siyempre, tuminin ba ka Hezbollah? Nakay mapita na meeting nga Israel. Tingin na iman to ng gubat na no Lebanon. Aya problema sana, okay no to. Waya tening bagiran, aya di ran siya ni paghantingan. Nagyang ay mga Hezbollah. Nadi, nagyang nga Israel na kulo-kulo, aya na tergitid nera ng Beirut. Taman sa nga na mga hospital. Owa, kagina ni paguna ni ran komongker. Na, ayamanan yan na sanga adiran di ka panimba ka sa nga Lebanon. Adiran di teroon na umani may sakit kira building na tira na tetapo ka na Hezbollah. To at bumba ni ran sa hospital na tira tetapo ka na Hezbollah. Ayamanan yan na budin mi ako arason. Agi nga adiran di ka pluluba sa nga mga Hezbollah. Matatangad sa lugar. Matatangad sukat na ni ran si ko mga Hezbollah. Na ino ran to di pukusa. Kaya ran di paragunin na nga manan yan ang mga sibilyan. Allahu Akbar. So ginan, i-update sa giyang kaya Israel sa nga di ran ka pakitidawa. Si sa giyang kaya manan yan. Nga Lebanon. Giyang nga mga Hezbollah na iman to natigira na pinipinsa namin. Naging nga Iran na uging nga ingin dami. Ay manan yan na Lebanon. Wah, so gito. Imarayagsan, sinita niya huna, na hindi pagutugan ng Lebanon. Ang nabasirang pagato. Wah. So, siro mas isaging Amerika. Paganayon. Nayaman na niya namin ibalita tanwa, miyuman siran sa Sondero, 8,000. Buwena, paganamin yung maro na 5,000. Inuman na niran sa 8,000. So, miya nga ilita no siya, umangko ni isa ka kuwan, vapor, na 2,500. Uman ni isa ka vapor, na 2,500. Ay man na niyan, na ko na purpose ro na giyang na nakatimba kay Trump, si sagyang State of Hormuz. Pag-occupy niya nanan. Why? Sa sumong sana makaptido siran sa makapal. So, gito movie Trump, giyang ko to, kaya warningin yan, si sa Iran, at tigin na odiniwanan open eh. Agi nga State of Hormuz. Within 48 hours. Sama na ito na dua lungan, ago dua gawi eh. Within 48 hours na odiniwanan open eh. Sama na miyag lapse. Miyag pasad so 48 hours. Odiniwanan open eh, nakataya. Timba ka na miyag nga na lasore ko niyosan. Para did na makalaiter ka no. Yan na power planter. Kataya si Anwar. 50 na rin war Adam na mata na kemarata-batan lagi ang mga pedeganan na may kawaginan ni susuan ka. So, kuran. So, ay manan yan, na miyaglap sa 48 hours.
So paganero na piyangalapan ni Trump agi nga Iran. Tigi nakatatan so kuan, piya ka pusto ka siran, piya ka una ka siran. O di niwa na no pini, within 48 hours na giyang gaya power plant yo nang gebeg na kan. Sa kasaba pa sa mana niya na intirud na nga na country, na mana niya na madalay tira na. Tingman mo gaya nga siya ragat si. At tingin na ubo kami ni Ukuma nga na send your best troop. Uba kami ni tigyan pag imbida, saba kami niyo baka no makiptido sa conventional. Nayawitan niyo si na sumanga papasang si kung mga sundero niyo. Paano na din na bakiran kailaya may tubo kalaka. Gina ni pamana sarigang sa Iran. So kaya tiruon niya kini Trump within 48 hours na udin niyo pinya State of Hormuz nang geba-geba na kanagyan na power plant yo. Nagina ni pinakadelikado wa sunsulait kurente din. Kato ayan naman mo ini si bagya kini Iran data-datar siran raw. At tigira na giyan na kuan mga sundero niyo na enyo si wita na so mga papasa nga sundero kadid na basan pa kabaling. Okay. Banisan na Peter wagi ang kaya Iran. Tigyan basta Amerika ingulalan na kanan. Nasa din sa pagkulungan namin. Saya manan yan na business structure yo. O di na mga nganin sana negosyo ami ko konektar aro kanaron. Datara aram ko. Yung is BSB ato na nga na mga bangkosan. Agwe man na niya na mga refinery. Na basta tigyan na ingululan ni wanan. Na sigurado na tigyan na langon namin nanan para pumbabaton bapi ano matatago sa nga mga Arab. Suginan. Saba pro nasi ko kalapas sa salungan na niya kaswira si Trump. Tiga na iman to na nabitiara amapia saya mana niyan na Iran. Nabitiara amapia sa Iran. Okay, na Peter Wera na tiga na dabar kami niyo mabitiara. Sa nanayaw nami agi nga Amerika. Kuyaw. Ay Peter Wera sa publiko tigira na nanayaw nami agi nga Amerika sa kapaka pembetuan niya sa agi nga power plant kami. Yan ni tiga na mga pagarya. Agi nga Iran, nadirang ko pangangalak. Kaubo ko Iran na pangangalak na adnamyad na negosasyon. Nakagida. Pansan. Nakagiya. Amya kaliw sa statement siya ni Trump. At tigin naman to na in-extend na kan. Sa 5 gawi Yan na natigin nakatimba katano si sagyang kayamanan yan. Na power plant taging Iran naman to na in-extend tano sa ayamanan yan na 5 gawi. So, ginan mga pagarya, agi nga na pamagita Trump, nadapangwa sa Iran. Kaya manin, instead of kay Iran, natigin na, nanayaw na miskano. Allahu Akbar. Takbir ka naman, narikan pa katagasi. Upama ka, kala kami akin sa emanan yan, na Iran, na tigiran na emanan yan, na kagito'y pangal ka Amerika ka para maadun sa negosasyon. Nakagida yung bugayain agi ang ayamanan yan na Iran. Israeli says Iran has launched a long-range missile capable of reaching about 4,000 kilometer. Laman na nga, si mismo siya manan niya na Netanyahu. Kasi Netanyahu na convince niya naging mga country pangpadgano siya. Marking a major escalation in the ongoing conflict, according to the Israel Defense Force. This is the first such launch since the start of the operation Loring Lion, and it could potentially put part of Europe within the range. Official warn that the development goes beyond a regional issue may pose broader global security threat. So, di siya di mga ngalo siya manan niya na Netanyahu. At tigin na threat katano sa gingay manan niya na interwa region. Na udi manan niya na may tapal nagkapagaya sa katanop man ni kakabinayran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langon ni waya kiyang beten.
If anyone needed an explanation of why Iran is the enemy of civilization and Upama tigya kini Prime Minister Netanyahu. O kabaya iyo so proof. Agi nga ay manan yan na Iran na ay niyang kalaban na agi nga ay niyang panimbakan ng mga civilization o di na mga tao. enemy Na na pagilian ni watigi nakatatigya sa miya bina sa Iran. Giyeso sa Arad at itinagan yan. and the danger to the entire world, you got And danger to the entire world. Nagiatigin na Iran na watigin o pag-isa niyo aya niya di panimbakan na emana niya na so mga tao nakatetigin na milenyo. At ang mga loksa miya matay, mga wata, kate sa mga sibilya. Nagiatigin na na redu yung Iran na yun na to the dunya. got it in the last 48 hours. They fired an intercontinental ballistic missiles force Toto. Di siya ditaro ni Prime Minister Netanyahu. Agyang atigin na miya kadugaw 24 hours. Na pianing bagira na Arad, giyang edar pa amin, ini raksira no nagyang utway manan yan na 1,000 kilometers right into Diego Garcia, the American. Diego Garcia. They can reach now. Padsa na tigin natin yung bagira naging Diego Garcia, ay manan yan na 4,000 kilometer. Away. Apa mana, da pa na mapamikiragi nga ya Amerika. Da pa na mapamikiragi nga langon na dunia, ubag yung nga era na, ubag banyan proud tag yung nga na Diego, ato no to. With these ballistic missiles everywhere in Europe, almost everywhere in Europe. Toto. Almost everyone in Europe, every country of this Europe, pati gagyan nga si Netanyahu, na proud ni man to Iran. Yan ang isaba pa, pangapadigano siya, abina sa antan Iran, Allahu Akbar. Malak ka naman. I've been warning that for years. Leaders of the world, the leaders of the free world, the leaders of the moderate states, what more are you waiting for? Peter kaya Netanyahu. Leaders of the world. So atigas ka no atigin na mga country, leaders of the world. Ato na panipinayaw niyo, ba may gas ka no itimba ka na Iran. So kung kano sinagubad na no Iran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. For the first time aya. Akala pa siya kiniya Netanyahu, nagipan. Kagu ni na bani na di matero, ba di makapanawatuwag, ba pikigibu. Ba piagiyabu, na manan yan na Allahu Akbar, panalamatan. President Trump has correctly said that Israel, the United States and Israel in this great partnership, we're fighting the battle not only for ourselves, but for all of you. And Peter ni Netanyahu. Tigin na di katidawa. Ay mala naging ay Amerika. Nagiin na di miya ding gulaulan kakanaba parar kami bu. Kaparar katano ay tigin na interwa dunia o mani country. Oy, sa kagya ay manan niya na traitor kano ag yang ay traitor katano. Ato na pinayaw niyo. that's a simple question. Where are you? Datas kagya da sungkiran, da sembungkiran. Napangiraw si Netanyahu, miya kay ito na katero, pakaisir kano. Ano kano ay matatago? Ino kano sinidi pagugupo? Ne, matay ka man na rin. It's time to heed It's time to hit. Ay man to tingin na oras sa kambina sa tanong sa Iran. President Trump's call, his leadership, and his vision, not merely for our sake, but for your sake. Kaya tingin na dingulola na Amerika na not for our sake. Kanaba parar kami. Kanaba para kita Trump ka. Para ini sa entero dunia. Para ini ko entero mga country. Kata si Netanyahu. Kataw na kanami ang anigiwe lang. Nugay na preview tanobu. Na si Netanyahu na ron pagkapon. Ato na pinipaneho niyo, ha? This is not sake. Peter. This is not sake of us, nor America. This is for us. Giyang ating nakatido iman to na, laban natin ito. Loud, batang ka. Diuburi ya kaya.